lagi sir niliksi dito. Kaya ma. Wala naman baho ma. Si ako wala yung baho man kalibang gay. May baho. Ano wala yung baho mag kalibang ba di ay? Atuhan man ay. Wala Hi guys, magandang hapon. Ako na po dito sa Reverse. Karong adlaw July 8 na 2021 nanda. Gikapoy gud ko karong adlaw. Siguro jud ko lubog-lubog. Nanda. Karang nay mao pa yang pagmata. Taas ka jud tug. Alauna po ko na tug nanda. Karon ako ning bakod alas 5 na. Nahunlak man kuskuan. Lavender nga oil sa katong nayang living. Alam man ang pamagned. Naman Diyos ko. Tunog lamig sa tugod. Nagdamgo ko udtong nako. Nagdamgo ko sa katasang katog. Dama na likod sa bay dia. Direksyan dia. Kaning baja nga karaan ano din ni nagpudyo. Bay ni sa first kasi ni tatay. Nza, wala naman po ikay sa mga anak to amas Manila. Agbay nga wala na nagpudo. Ug haling-halingan pud pa nagsalagi. Di man ko na magaba. Oo, haling-halingan pud. Uy, ako na rin kaso. Abi. Apa? Satu na nang tapo ka. Unsa? Bukas na na. Dia pa sa ning Aisa. Ganiha. Kay uban kanya na? kaning bata sa una, aron ning kakuan hinlo diri ka sa nga tanan. Unsa? Grabe gahana dari buwak, mga banda. Dahana ka tugbuwak dali naglumbay makahinumdum ko. Sa katong may bata pa ko. Ana mas ay sa hinlo. Dili bagi sa gibuan. Kaya kapag upos ay sa daning bata sa una. Di pa uban ni lulatising katong nay namatay na gizang bana lagi si Aisa may nakaabad-abad nadto. Manghinlo ka Aisa. Unsa sok tikas ali tabi. Kaya dapat tong ko anong tong dragon fruit. Halingan. Hala. Tigbasa ko ro kasa. Oy! Dati na. Hala kurinti. Laka kurinti. What? Maligid. Ingan ko what? Maghalin ko dah abi. Uba kurinti. Kani bi. Gulungan na ang pamunito ni kay ihaling sa kuan. Ihaling sa dragon fruit. Nya na. Agleter. Balik na sa kabi. Di agkaju. Kaju. Galing. Dali. Ambilin niyo na be. Ikari mo sila at. Sila alay nalagi host. Lagi. At alam mo kan hamis letter we. Nagbaw di ka kaihi diha. Gitse. Is-edit agay. Gitse. Is-edit mo. Wala. Mineral ha? Love you lekte. Wala lagi. Wala. Wala juis kuan. Wala ka mong apat.
Pinas dia, sumunga na ito yung dragon fruit. Pinanda mga laglag, aso. Halaray! Hindi laab na. Agwami mo. Matigbabaw, huwag kainit. Magkainit. Kamungga isa. Hotday ka man tayo tanong. Ay, naman ko nung para isunod. Hala, nagdugay din yung haman ay. Naging nagbanta di ka na. Tinurot mo yan na. Sige. Yurot mo yan lagi. Siguro, tutuwad. Ha? Imong tuwad. Halag ka mong gaya, sayang. Sa Manila, aron na yung mahala. Aron galing manubo. Tilok yung muna buong. So, gusto ka na yung mautan. Ilisan ba? Ano na yung sino mo na buong na buwan? Sakto lagi eh, ilit-ilisan. Waday ka mong kasabas. Kung ba na kayo mag-utan? Tuwa may gisir, nilaksin ito. Kaya kayo wala naman baho ma. Eh, ako, wala yung baho, man kalibang gay. Wala yung baho. Wala yung baho. Ano wala yung baho, mag kalibang ba di ay? Atuhan mo, nay. Papa, dilabi po itong bari pa dilaban. Dali, ano na? Wala ko, wala na ibilik. Ang kinabuhi. Kita nang kunin mga dagso din, nay. Wala sa may leg mo. Bakit? Abulyoso na lang. Wala si Kamunggay. Wala sa may leg mo. Mati ama, kanina. Ma. Kanina, ma. Ay, kanina. Ate, ah. Wag yan, be. Maliit pa yan. Oh, paano na ito? Oh, ge, uno dos. Nakali ito pong tigre. Sir, Ha? ang tigre ba di na mapakigado o mukha na naman ang kuha? Tabalik si ala. Kamunit. Karing isa, nay. Ano, kung ano po nila? Ano? Wala tayo tanon. Huwag man lang ginagawa. Upar na karoon tanon. Yan na. Ah, kaya po isa po. Si. Aliana. Ya, Tabag pamunit dala. Sagbot day. Tabag pamunit sagbot. Tag nanay kuan sardinas. Budong. Mata pa rin maghaling-haling ka na mawag mga lamok. Banda sa grabong ano, tapos karsada ni libang. Angang. Kung nakabok hibaw. Kalibang-hibang na ba? Tutugon ka ma? Katugon. Tunga na mga. Sagbot la. Ano mga sagbot tunga ah. Hindi mo naman ang giurot ng kabugay gabi. Aman ngay po nga kamungkay kay arong managhan. Kaya nangadaot managilo-gilo, mura magipang hipa. Oh, kamugay din, gipatay mang liksi. Hala ka bi. Imo man gipatay diha bi atsaw. Sa batas barangay. Yung baro. Nundog pos ahang, gipang kuungan maring ahang. Galig mo amba na pagkararing pikas ha? Ngati dyan. Matabang pata nila, aso-asuhan na sila. Patay o tanay. Hindi na mamatay rin. Ha? Hindi na mamatay. Mga bahuan sa buho. Buhi, bata ni. Di pa gato bubuhi ni. Sa adaghan pa tayo na nabunga ra ba dud ay. Sa mga tumoy na ha. Sa duha. Guys, ilagi. Yung nag-extra rin mo? Guys, iba mo. Ako man. Guys, ika nang may mga labay mga tao ba? Guys, idiha. Pabarun ha. Buwang na. Nanapin mga gagmay na parang napulis sa mga bunga oh. Nasa mga tumoy.
Himungahon ra banta ni dirang di man kabuhian. Patakmagan day kuno pod ni. Kani. Patakmagan na nagsuway. Basig mabuhi ba patakmagan, kasayang pod. Dagang na pod si bunga. Kunin sama dihang doha. Isian, halag lagi pang patah lagi ni kemunggay. Nanundog pa kasi mong ina. Gian sama na ni mo be. Imong gipaksi be? Ha? Masih iwa masih. Wajud. Duk lang naman ni. Wala lagi. Wa masih. Sus, inoko. Isus, segera ampat sakit masalinsing pala, masalinsing palagi na. Masalinsing palagi na. Nasa man kabela kabi. Lamig kag sinina bigo pa. Na, lamig mata. Lamig kag sinina bi, sa man sabi sa malingan. Gilaan kag kapatas be. Dali ra man kamo sa airway. Na, isang ipang kuan, kuha kudlot. Sakpong tani bi kay makaabot ka bi para ninimo. Buha kag kamunggay may sugo kasi mga mara rin kay makaabot ka. Naghuman ako panghaling sa mga dragon fruits tutos ibabaw sa Dakos Garden na pod. Ang gibisita kuan. Ubi. Nanaubo nag mga ubi katong amang gitanang ni nanay. Kumaan na rin magbebay arong pakatazan. Tagsa na may bunga kay ipanghatag na nanay sa mga silingan kay di man naman maato og kuan. Utan. Daw man dila may utang naghuwang na. May dabong ran utanon. Tagas ka jug bunga. Lain sang papinuha kay lingin. Kuyawon. Ha? Agaban mo kay tagas.